Shout out sa mga walay suporta sa ako. Okay lang man na, wala may mawala, di ba? Wala kay time or bitter ra jud kayo ka. Support na ba? Nagtula na ko para ninyo. Unsa pa jud? Musayaw ko? O mukanta pa ba ko? O sige, para ninyo, kanta ra sa para bibo. Kung mo support mo, ayaw na ninyo labda akong ulo. Naayo ban kaila, dili mo appreciate sa akong hinimuan. Siguro pangit ra jud kaayo og dili katawanan. Dili man kinahanglan sundo na ko ang uban. Kay sigurado sa kuha naa jud mo matun-an. Ang imong suporta, dili man nimo ikalugi. Ora ni, wala na joy lain, ako ra jud ni. Tabangi lang please, para sa ulahi, dako ang isi. Kauban ta ka, layo man ka diri, dili jud ka magsisi. Mo-view ra ka sa akong video, happy na ko. Sa ingana, mapakita na suporta nimo. Para ganahan pud ko mag-upload og video. Sige na, kay daghan ako na post didto. Naapod uban, ingnan ra kag laban lang. Ingnan pa kag sana all lang. Support lang mi, unsa na plastikan. Okay, ayaw na lang. Daghan pa uban, hulat lang. Pag makasweldo na ko, librehon jud ta mo. Karon, abti kayong amaw. Hoy, support sa no. Usahay, joker pud baya ko no. Dili ta kakalaban, pero naajud uban, hilom-hilom lang. Pero anda mo uban, mo suporta lamang. Bisag asa, iya kang sabayan sa imong kabuang. True friends, sa problema anda mo tabang. Kung bashers ti ka, para jud ni sa imuha. Sige padayon, dili man jud ka ana makakwarta. Kundi magtabang ra na magpakusog sa ako. Better support than being bitter talangka. Dili niyo makita sa kuha nga perpekto ko. Dili na ko kinahanglan himuon tanan ninyong gusto. Inyong guide og support nindot na kaayo. Kaya ang importante, ipakita na ko akong pagkatao. Sa gusto mo tabang, unsa pa imong gihulat? Karon pa lang, dako na kong pasalamat. Hulat, kayo bananti ka magkiyat-kiyat. Pero ako lang mo salo, ikaw lang mo katkat. Friend bata ka? Nanumula man kay suporta. Walay suporta, number 1 jud imong mga kaila. Hulaton pa nila pag musikat na jud ka. Unsaon pang-angat, mura magdi kaila. Ang blessings dapat gina-share sa uban. Nganong ang uban magdinalo man. Tingana ba ang itudlo sa mga katigulangan? O naara jud mga tao nga dili gusto malabwan. Pagpuyo, trying hard ra kaayo kadong. Okay lang, basta dili mali og dili kulong. Basta wala ko nangawat, pampalit bulong. Para sa akong pinalanggang amahan nga asmahon. Di na to ma-please, tanan na tong kaila. Close mo, pagkaatubang mo sa ilaha. Support lang, dili man nila mapakita. Pero daghan time, sa post sa dili nila kaila. Bago ta manghimantay og manaway, unaha sa tulon sarili nimong laway. Tanaway mong sarili sa salamin inday. Ayaw panlibak, para ang buhay tawhay.